Butsag kasama ni Senate President Alan Peter Cayetano sa press briefing nga gipahigayon kagahapong adlaw nga uyon ang 13 ka mga miyembro sa mayorya sa Senado nga ipahigayon or ipadayon ang impeachment trial batong ang Vice President Sara Duterte. Gani pahimugatan ang iyahang tumanon ang iyahang katungdanan isip presiding officer sumala sa mandato sa Ormando sa Balaod. At maminahon ang tipik sa pamahayag ni Senate President Alan Peter Cayetano. I cannot talk for everyone. I can tell you kung ano na pag-usapan, and everyone said we should have the trial, and there's no walang isa man nagsabing hindi mag-trial. So I can only answer myself. I will act in accordance with the rules. There always has to be legal grounds, and I will decide based on truth and evidence. Sa 13, walang nagsabi na Sa 13, walang nagsabing ayaw mag-trial. Nasayrang dunay mga hungiho nga posibleng babagan ang impeachment complaint sa mga senador nga posibleng dili muuyon sa pagpalagbot sa Vice Presidente. Naman nga nadawat ang articles of impeachment gitakdang mag-convene ang Senado isip impeachment court karong adlaw nga Lunes, Mayo 18, 2026.